pagpantala. Hello guys, nadaghan na gid sila oh. Tapos yung paingon dito oh. Kana isa, duha, tulo, Gaman pagpantala na ni. upat, Kabuan. lima. Nakita na pumila po ito nakita. Tapos na pa dito sa kuan, sa port. Kaning isa, kani siya, gikan na siya dito sa port, gipagawas. Ngayon, na pa dito sa port, pila ka bukto dito. Alag guys, daghan na kayong barko. Ulam ta nila og kuan telescope. Para maklaro. Kani jud ka maritis na to lagi bisag natay gibate hala. Isa, duha, tugo gid nang gaandar tugo. Tugo lagi. Oh. Nang ano na midfed. Nagpadaplin ng tugo, nagpadaplin. Katong ibabaw tiyang, katong ito. Barko gyapon siya mura-mura tugo yo. Ari kay kanit sa kay kuan man yo. Cargo. Cargo niya. Mura-mura gyapon siya kuan yo kani nga na tugo. Taas man siya nga barko. Dito oh, daghan pa kay dito oh. Sa Port of Lauderdale guys, daghan kaayo adto nakasulod. Kana siya nga cargo, gikan na siya dito sa sulod, dito sa Port of Lauderdale then gipagawas. Kabulang Siya na. dira. Bulang. Ha? Bulang. Ambot lang, bisa na. Mo to guys, wala na ko kabalo og pila na gyud tanan kabuok barko nga naa diri ni Dunggok. Kay nitago lagi tungod lagi aning bagyo. Uy, kusog kay ang bagyo. Kita na ko mga video karon sa Facebook nga. Kusog kay sa katanan hangin didto. And ang ubang barko kay mao pa manggoy pagkakabot. Ang uban gani kay gasiga nang gidagan pa. Ang tugo man guna murag usamis dagway na amo dunggo. Di na pa man to isagod nga taas pod. Murag tugo pod siguro. Nao. Pero nagpalawod lang. Lalom-lalom lang siya nagagi. Ang kaning isa ka tugo kay nagpadaplin ra. Kita po kog post dito sa kuan sa dapitan. Daghan po kayo ditong kuan. Daghan po daw kay ditong barko dayon. Diri po daw sa Usamis. Ubay-ubay po daw dito ang barko nga naa didto. Moro to guys og amping tang tanan og mag-ampo ta perminti sa Ginoo.